Numeros 30. Unya giingnan ni Moises ang mga pangulo sa mga banay sa Israel. Nagsugo ang Ginoo nga kun ang usa ka tawo may gisaad sa Ginoo o iya kining panumpaan, kinahanglan nga iya kining tumanon. Kun ang usa ka babaye may gisaad sa Ginoo ug iya kining panumpaan samtang batan-on pa siya ug ubos pa sa pagbuot sa iyang amahan, ug kung nakahibalo ang iyang amahan bahin sa iyang gisaad o gipanumpaan sa Ginoo, apan nagpakahilom lamang ang iyang amahan, ang maong saad magpabilin. Apan kun inikasayod sa amahan niini mosupak siya, ang maong saad sa batan-on mahimong walay bili ug pasaluon siya sa Ginoo kay misupak man ang iyang amahan. Kung ang babayi magminyo samtang may panaad pa siya sa Ginoo ug masayod ang iyang bana bahin niini, apan magpakahilom lamang siya, ang maong saad magpabilin. Apan kung inikasayod sa bana bahin niini mosupak siya, mahimong walay bili ang maong saad ug ang babayi pasayloon sa Ginoo. Apan kun ang magsaad usa ka biyuda o usa ka babaye nga gibulagag bana, ang iyang panaad dili mahimong kawangon. Ug kun ang usa ka asawa may gisaad sa Ginoo nga iyang panumpaan bisan didto ra sa ilang balay, ug masayod niini ang bana, apan magpakahilom lamang siya ug wala niya kini supaka, magpabilin ang maong saad. Apan kun mosupak ang bana inikasayod niya niini, mahimong walay bili ang maong saad ug pasayloon sa Ginoo ang babayeng nagsaad niini. Bisan unsang panumpaa nga himuon sa usa ka asawa ngadto sa Ginoo, aron pagsakit sa iyang kaugalingon mahimo kining lig-unon o kawangon sa bana. Apan kun dili mupakitag pagsupak ang bana inikasayod niya niini, magpabilin ang tanang gisaad sa iyang asawa ngadto sa Ginoo. Apan kun inikasayod sa bana niini iya kining kawangon, siya mao'y pahamtangan sa Ginoo sa silot nga alang unta sa iyang asawa. Mao kini ang mga tulumanon nga gihatag sa Ginoo kang Moises bahin sa bana ug asawa ug bahin sa amahan ug sa iyang batan-ong anak nga babay nga ubos pa sa iyang pagbuot.